5-3. Four, 6. 5-6 score. Six, 7. 8-6. Game ball. Sila gyapon day kontra. Maol ka mo day kontra day, bile ko glay. Ako ato. Dayo. Dayo. Nabilat. Alam niya, tanaw chung oy, kasi nagtanaw ba? Gwapo ka salita chung, no? Sige ka makambak pa. Dayo. Dayo. 0 to. Sagpan. Kuwasa lang mata. Dayo. 3 ko to. 0-3. Piso ka chong. Squad. Pabaya. Mana kayak? 1-3. No, digawas. Lagi piktusi kayo, ikubunton. 4 no. Switching na yan. May pakakol, napaki-pa-switch. Awa dia. Tawa bus. Atong izumbo. Anak daw angkol switching daw nga kapote. Dami lang. Asa? Abaya ko dali. Wala na, yabay mo to, yabay siya sa piso. Patag! Ay! Oh.
Luy, wa ang muy-muy, oy. 2-4. 4-2. Mas okay mo. Basta 5-2. Ihubak naman yung video eh. May pakain, napaka-lifting. May pagka moy, lifting pagka moy. Isa. 5-3. Tigo lang ba? Kamuta moy, kamuta. Aya tanawa. Kamuta ba? Kaya ang bulit. Oh. Alam mo, nice mo. 4 6 Balik lang intro. 5-6. Yawa lang na nagtira no. Isa kamot no. Dato. Pwede bunal, pwede puspos. 5-6 score. Pareha size. Hello. 6-7. 8-6. Wala na mo. Tira na. Tambahi. Sabol. Tambahi. Seven, 8. Sibinet. Gian. Nice pass. Parehas, Otso. Ay, patay ang bulit.
Nine eight. Napugso naman kami siguro 50-50 man. Wala, nag-uwi raman na sila. Psak dila. Idol si Timus Bulls, tikasan. Zero eight. Ay, di ba ito lalo, gadulit kayo. Lamang nga dagko ka na sila. Basta kung guliw gamay mo. Pablastar na po. Hindi pa kailangan. Kasi katawa din eh. Mahulog yung kaya daw. Ay, mistilan. Look! Lagi po! Muha lagi. Muha lagi, wa mo bershot. One eight. 1-8 pa, grabe papasa po ni mo. Oh, laksa, baway sa. Bus out. Ilang na soy. Balik mo eh. Ay, patay eh, wala. Diba? Bus out lagi. Nice catch. Last ball. Atol mo kamoy. Tag. Balik. Dito paluap. Dito paluap lagi. Paluwa po taas mo kayo. Naon. 9 to. Kato na siya to, lalis to ba? Bukong lang. Game. Game ball. Basta out. Sa fans na nanaw. Tara. Shout out to mga fans. Kambil.